Karon hapon, gabi eh. Hapon pa. Di mo gustong mulingkod aning atubangan? Kanara ba ko nung anhi sa simbahan? Ang usag yun nga mga successful kayo nga buhat sa yawa, kanang dili lingkuran ang atubangan. Nga naman, kay ang mga anghel sa yawa mo iyang palingkuron dire. Niya kanatanan diha ang mga tao, wala na nay grasya, kaya grasya, gikan mo sa tubangan. Sauo naman sa yawa dire. So, lingkurin ninyong atubangan, ang bakante dito sa luyo, aron ang anghel sa yawa, atos luyo. Dili dire. Tanawa, di ba karon na malhin na mo. Perti problema si yawa, nangot ko tutuso. Anam ti kalingkuran din hiyoy. Ato na sila nga tos luyo. Nya kamong wa mo balhin, pasabot ana, giyawaan pagyud mo. Very good, kani balhin. Kamu diha, unsa may inyong buhaton? Unsa ni sila choir? Choir mo? Dili. Okay, ang choir niya raman din ni ani sulod. Kinsa may mga choir din eh. Sige, paduol gyud. Ayaw gyud butangig bakanting lingkuranan ang inyong atubangan kay og nagan ibakante diha ang anghel sa yawa iyang ibutang niya ang katong tuas luyo dili na to makadawat og grasya. Ako lang niya mong tagaan og mga pruiba ana. So sa dili pa, kamo mo mukanta? Uy, kamo diya pa. Pamalhin lang ka. Ako sa ana mo diya. Okay ra mo diya? Mura man mo diya na aslaing planeta. Sige, diha alam mo. Nya ay mo paluyo, diya mo tubangan. Tubangan ba? Mo, kamo, otro sa day mo diha, nga naa mo yawa. Umbalhin. Karinduhan noon, muragwa na ni sila yawa. Pero katunto as luyo, daghan pa na diha. Sige. Kari, nindot rin sila, kaya ila yung gipuno. Na. Kato na lang luyo. Kamo sa des luyo, abantigi mo diri sa pinaka atubangan ninyo nga naay bakante. Ayaw jud butangi og vacant seats. Kamu ba diya? Nagyo kayo. Napay daghang lingkuran ng bakante sa inyong atubangan. Balhinig yun. Sige, mga G o sa ta. Saman, manlingkod lang mo, mamarog. Mo agad nagyo ko ninyo, no? Sige. Ato ning, kisa may head sa worship ninyo din, he? Worship? Wala? Sige. Kamoy akong palidon o pangadji, opening. Karin lang atubangan eh. Butikaw, ikaw. Dalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, tagiya sa tanang kabuhatan. Daghang kaayong salamat sa ihatag ka namo, Lord, na nakaimamat namo si Father Shano karong gabi una. Naway makambit kami og daghan kaalaman, Lord, na iyang ipaambit ka namo karong gabi una. O kining tanan among gipangayo pinaagi sa imong ngalan, Hesus Kristo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, manglingkod ta. Nganong akong giingon nga naay yawa anang bakanting lingkuranan? Kay kanang yawa, iya ginang usbon ang pulong sa Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo, duol kamo kanako
Di ba? Come to me. Nya kung muduol kas Ginoo sa may imong buhaton, mupili kas layo o duol? O, duol yun. Pero pag-abot na ko diha, pa-picture dayon sila. Mag-ilog pa. Kaya magpa-picture. Nya, ang magpapicture kag di ka mo duol. Nya, ang yawa, iyan ang giusab. Imbis nga ang nya, anong mo palayo man ka? Nya, ang sunod, nahigugma mo sa inyong isig katao. O naglagot. Mo na mo palayo na ka o naglagot ka. Sige, at least nahibaw mo nga ang yawa di ay mo na'y mutudlo nato nga maglagyo ta. Ang Ginoo nagtudlo nato, come to me. Come to me. Ana gid ha. Karon ari na ta sa atong recollection. Unsa man ang recollection? Unsay meaning ana? Recollection. Mangutana ko diri sa mahilig ra ba kong pangutana pero aron di mo magmahay na tubangan ari ko sloyo mangutana. Kay gatuo man ni sila nga di sila pangutanon. Lagyo kay sila diri ay. Kamo di ari mo diri abante mo diri napay mga bakante lingkuranan. Kanus apa man mo muduol sa Ginoo nanay linog. Kanus aman mo muduol sa Ginoo nanay mga bagyo. Kanang mga anod tang tanan. Dapao na, daghang kayo eh. Ana. Ayaw sa mo ng extension. Diri usa. Ay, ang kanang bag, ibutang na sa ilawom. Ana, ay ko ana. Kay, ay mo ng extension. Kay, makaguol na sa Ginoo nga anak mo sa extension. Ang gusto sa Ginoo, arigid mo sa main nga lingkuranan. Kay kanang extension, dili na siya maoy angay lingkuran. Diha mo ana sunod. Sige, mangutanan ako unsa man ang recollection. Wala ba ko kay Bao Panel? Ayo kay ni angkon sa siya wa sa kibaw ari ko sa atbang. Pagpangumpisal, padre? Pagpangumpisal. Pagpangumpisal. Ana. Unsa nang recollection? Pagampo. Pagampo. Arita diri ari kunog suway. Kani mga buutan kay ignaw. Unsa man? Unsa man ang recollection? Ang recollection nagagikana sa word nga collection. Magtapok ta sa atong mga pagtulunan sa Ginoo pananglitan. Kunya kay nalimtan na nato tungod sa kadugayng panahon, man atong balikon sa pagtapok, balikon sa pag-estudyo, balikon sa pagtuon. Mura mag-mother superiora. Ayo ha eh. Very good. Ari-tari mga tingog sa mga buutang mga kalalakinan. Kurbaan ko ba? Ang recollection puno sa mga pamalandong o tawag o mga reflection o sa mga angay nga himuon o mga gitawag o unsay kakulangan o unsay angay himuon nga maayo. Very good. Kulbaan siya niya, may kay mutabi. Ni giniti ang taga. Saan nga ninyong lugar? Baang. Ay, recollection means nga morekolta sa atong mga kaagi bahin sa pagtuo sa Ginoo. Okay. Naghapit na gyud ko moabot sa tubangan. Yan naga, tinudlo ay sila kinsa manggid ani. Recollection, mga kasaypanan,
mga pagkulang sa mga pagtuo o balik-tanaw sa mga nangaging mga kulang sa kinabuhi. Okay, pulos man din mo makamao di ay. So salamat ha, atong pakpakan tong tanang nang nubag. Nya kanang recollection kuan man na siya sakto to no katong inyong giingon nga natin niingon nga musugod lang ta sa kanang gitawag nila og pagbahin-bahin sa pulong. So mura na siya duha ka root words, ang usa prefix kanang pasiunang pulong kanang re niya, ang usa kay kolekta. Na hilig kang pare ana kolekta. Nya og re, ang pasabot anang re usbon, balikon mo nang maingon ta nga return. So mubalik ka og turn. Maingon kag saman reorient, re-elect, imong gi-elect pagbalik. Nasa kay sa pamana repeat, recharge, imong gi-charge og balik. So balikon sa ato pa collect. Matud pa to dito ni Sister Tusloyo may kay explain more Mother Superiora. Kolekta, gipundok, nya nabungkag, nya atong kolektahon pagbalik, tapukon pagbalik. Unya unsa may kasagaran gyud sa atong kinabuhi nga kaniadto intak kay na, nagkatapok na nya karon nabungkag na. Unsa man na? Unsang bahina sa atong kinabuhi ba nga or aspeto sa atong kinabuhi nga kaniadto intact karon na scattered na nga kinahanglan natong i-recollect. Kung imong naong atong hisgutan, wa man na mabungkag. No? Nabungkag inyong naong? Wa, intact pa. Bahin sa imong lawas, intact sad. Ang nabungkag kasagaran gid nato mao ang relationship. Ya do naman tay tulo ka relationships. Ang atong relasyon sa Ginoo, nya relasyon sa atong isig katao, ug naa sa tay relasyon sa atong kaugalingon. Di ba na mga tao nga imong pangutanon nganong gakusmo diyang naong, moingon siya, wa ko kasabot nako. Kada bang di ka kasabot nimo? Kasuway na mo ana. O unsa may atong relasyon matud pa sa mga kaning mga spiritual experts o sa mga psychologists nga ang dako kay natong relasyon nga magdigyud kayo mag-abot ang hunahuna o ang kasing-kasing, ang pagbati o ang imong mga ideas. Di ni sila mag-abot. Usahay, ang imong gihunahuna, nindot, pero ang imong gibati, bati. Usahay sad, ang imong pagbati, nindot, ang imong sang hunahuna, mo'y bati. Di sila mag-abot. Ganahan ang imong kasing-kasing ani, ang imong sang utok mo'y magsingon, dili. Nya ang imong sang utok yun, okay ka ana, ang imong kasing-kasing dili. Nya mo kuno na ang atong isetol. Kanus aman sa atong kinabuhi nga nindot jud kay ang atong relasyon. Kanus aman na nahitabo? Sa diha patas tiyan sa atong mama. Kanang bata nasod sa tiyan sa inahan, nindot kay na sila relasyon sa inahan. Kay unsay bation sa inahan, unsay iyang gibuhat, diretso ginang madawat sa bata. Nya ang unang pagkabungkag inig panganak, kabantay mo sa bata, mohilak.
Kani nibati na ni ang relasyon ani. Mo na magkuto-kuto. Magkuto-kuto. Kanang bata inig gawas ana sa tiyan sa inahan mo hilak na ngano man nabati man niya nga na-separate na siya ba? Na naputol, nabuwag. Nya unsa may buhaton sa inahan para muhilom, ibalik iyang embrace ba kanang orag imong og na buwag siya imong retouch or reattach mo nang iyang anaon nya inig kugos nas mamas bata muhilom ding bata kay na feel naman niya nga naduol na sad siya. So mo na ang gilingi ay mong tupad. Ing napila na kabuok relasyon ro nimo nga nangaputol. Pangutan na ba? Ing na pila na kabuok relasyon nimong naputol. Unsa may makaputol sa atong relasyon? Unsa may gunting or sundang nga kusog kay mo putol sa atong relasyon, relasyos Ginoo, relasyon sa to isig katawo, putlon ana, hasta relasyon nato sa atong kaugalingon, gubon ana. Mao kana ang SALA. Unsa na? Ang sala. Makahimo na gitag sala, putol din ang relasyon. Nya mag-anam og kadaghan ang sala, mag-anam sad og kalagyo ang relasyon. Unsa may timailhan sa taong makasa? Oh, kana mo palayo para nila mo palayo sad ana. Nahana mo si uban magpakaron ingnon mo paduol. Pero ang una yung timailhan sa tao nga nakasa ari gina nimo makita sa naong ang taong makasa ang naong ana mura og aop kanang dili siya sayag mura siya og sa suga pa dim light way kadasig ang iyang naong basta ang tao kay makasa dili gina madasigon og naong dili ba tawgon natog blooming unsa man glooming GLOOMING dili bloom BLO na blooming sayag og naong glooming subo og naong gilingay mong tupad niya tutuki siyag mga 1 minute sige ready go. Pag tinutukay mo ba, 1 minute. Sige na, sige. 1 minute. Gina. Wala tingugay. Atong orasa na. Sige, ready, go. Na, tinutukay mo ba, uy, ay mo pagtanaw nga rin ako. Diha mo tanaw sa iyong tupad. Na, tanawa. Awa, di ba, daghan kaayo nga, dili jud makatutok. Nga naman, tungod na sa imong sala. Si Kristo, way sala. Si Mama Mary, way sala. Mao nang kaya kay nilang mukuyog og tao, bisan pas mga tao nga nasuko nila. Makakuyog si Kristo. Mao bitatong gipatay siya, kay nikuyog mas mga kaaway, di gilansang sa cross. Ay, pilits cross, oy. Nya, unsa may nahitabo pagkapilit niya sa cross? Unsa may iyang na buhat ana? Iyang gisumpay ang relasyon nato ngadto sa amahan. Kay pagka sala gyud ni Adan ug ni Eva, naputol ang atong relasyon ngadto sa amahan. Pero pagka matay ni Hesus, nasumpay pagbalik. Kining maong mga kamatuoran ato ning suwayag pamalandong unsaon pagsumpay pagbalik ang atong relasyon
Kay di ganina masumpay, bati kay tagnaong. Oh. Dinis inyo, way na nagbuwag dinhi nga mga magtiayon. Naawa. Way nagbinungulay nga mga silingan. Naa. Way mga managsuon nga nagbinungulay. Naasan. Way mga niasimbahan nga naglinibakay. Naasan. O, kana, mga bunga na sa sala. Karon ang inyo ding obispo to ana masamo. Inyong obispo din ba? Okay ra ninyo ngadto na siya sa Cebu? Okay ra? Oh, lipay mi dito. Lipay kay mi ngadto adto nya. Iya dayon ming gitudluan og kay mo 100 years naman ang Cebu as kaning Archdiocese karong 2034 karon ikaduha na rong tuig sa pag-celebrate niya. Ang tema karon nga iyang gitudlo namo The Listening Church, kay ang pinakatima gyud sa among centennial celebration kay synodality at church journeying together, fully alive. Kana jud kunong buhi ba? Buhi kayong simbahan niya. Aron pagkapot aning buhi nga simbahan, usa sa mga angay hinumduman kana gyung pagpaminaw. Listening, the listening church. Mo nay tema karong tuiga. So ako lang sanang i-introduce nyo dire. Mo nay ato rong tema. So ang pagpabalik sa relasyon kinahanglan ta og pagpaminaway. Ana. Lingay imong tupad ing na makadungog ka. Mga tan-aba ing na makadungog ra ka. Kay basin unya ba og magsigag tabi niya, di na siya kadungog. Makadungog ra? Wa ra ba ko diri gigamit og kanang sign language? Makadungog ra mo tanan? Listening. Sa dili pa ta mo abot anang listening, ato usang suwayan pag pamalandong ang mahitungod aning sala. Ang sala ba? Naba mo isa? Di na lang dito mamalandong na naman din na ninyo, daghan naman din. So, atong suwayan og basa ang bugo ra ba sa kuaning kuanda. Asa man to dapita pangitaon ani. Galatian. Ari lang ta sa kuan. Colossian. Philippians, Colossian chapter 3. Kisa may mubasa ninyo diha be? Akong pabasahod diri. Palihog basa. Lektor. Dira. Sige. Di nga rin. Kotdong lang na itong chapter 3. Quote of there is 4. Sige. The old life and the new you must put to death. Then the earthly desires at work in you, such as sexual immorality, indecency, lust, evil passions, and greed. For greed is a form of idolatry. Because of such thing, God's anger will come upon those who do not obey Him. At one time, you yourselves used to live according to such desires when your life was dominated by them. But now, you must get rid of all these things: anger, passion, and hateful feelings. No insults of obscene talk must ever come from your lips.
Do not lie to one another, for you have put off the old self with its habits and have put on the new self. This is the new being which God, its creator, is constantly renewing in his own image in order to bring you to a full knowledge of himself. As a result, Gentiles and Jews, circumcised and uncircumcised, barbarians, savages, slaves, and free. But Christ is all. Christ is in all. You are the people of God. He loved you and chose you for his own. So then, you must clothe yourself with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Be tolerant with one another and forgive one another whenever any of you has a complaint against someone else. You must forgive one another just as the Lord has forgiven you. And to all these qualities add love, which binds all things together in perfect unity. The peace that Christ gives is to guide you in the decisions you make. For it is to this peace that God has called you together in the one body. And be thankful. Christ's message in all its richness must live in your hearts. Teach and instruct one another with all wisdom. Sing psalms, hymns, and sacred songs. Sing to God with thanksgiving in your hearts. Everything you do and say, then you should be done in the name of the Lord Jesus, as you give thanks through him to God the Father. Wives, submit yourselves to your husbands, for that is what you should do as Christians. Husbands, love your wives and do not be harsh with him. Children, it is your Christian duty to obey your parents always, for that is what pleases God. Parents, do not irritate your children, or they will become discouraged. Slaves, obey your human masters in all things, not only when they are watching you because you want to gain their approval, but do it with a sincere heart because of your reverence for the Lord. Whatever you do, work at it with all your heart, as though you were working for the Lord and not for the people. Remember that the Lord will give you as a reward what he was kept for his people. For Christ is the real master you serve, and all wrongdoers will be repaid for the wrong things they do, because God judges everyone by the same standard. Okay. Ambot, nakasabot ba mo ato? Muralag nakasabot. Ang gihisgutan, old self o new self. Ang old self mo na ang atong sala. Katong panahon pa natakdan sa sala ni Adan og ni Eva, kaulag, pakig-away, garbo, bahin-bahin, idolatry. Nya ang new self, mao na ni ang self nga gihatag sa Holy Spirit. Nya giingon ni San Pablo nga naa na natong duha, ang old ug ang new self. Nya unsa man nato para monindot ang atong kinabuhi? Kinahanglang do na gid tay renewal. Bag-ohon gid nato kanunay. Renewal of hearts. Karon kaduda man kung wa pa mo day mo kailan ako, no? Kisa may nakailan na gid nako dinhi, taas ang kamot. Dagan-dagan sa di ay. Kinsa may ako ngan? Akong tinuod ngan kay Father Crescenciano Tabornal Ubod. Pilay akong edad? Ano mo kailan ako sa edad? 62 na ko karon. 62 years old.
Natao ko November 24, 1963. So karong November 24 mo 63 na ko. Unya, kinsay nga sa kong mama. Na nakaila, Valeriana Taburnal. Ang iyang birthday, February 14. Bago pa siyang ka-birthday, February 14. Valentina ang tatuyangan. Ingon siya, taga-bukid man. Naman ko nunay, kita man siya picture nga si Valentina na ako no'y mga bitin diri sa buhok niya, bitin. So, giilisan ko no Valeriana. O to, Valeriana siya. Kisingan sa kong papa, Severo Ubod. Ana. Diin ko na tao, Kahugan sa Pangdako, Cebu City. Gikan sa simbahan, mga 6 kilometers ngadto padong sa bukid. Na kung kinabuhi, uma tong amo. Pero dili patag, bukid, ang kaingin. Ang among uma dito, murag busay, laom kayo. Ang tanom, mga mais, saging, ana, niya, mangga, daghang manggang Guadalupe. Muna ako sa una, kaingin, manguling, mughag kahoy, perti mo na mong pobriha. Niya, kana yung pamutos og mangga. O, ginay akong kinabuhi sa una, 1977 hangtod 1987. Graduate ko college, 1987, March. Pamutos yung mangga kay ini ka-weekend niya eskwela. 5 may kamanagsuon, ang kamagwangan, babae, si Leonela. Ang sunod, si Pedro, akong maguwang laki. Niya dayon ako, niya manghod nako, Romeo, kamanghuran, Clito. Usara ka babae, 4 may kalaki. Ako ikatulo. Niya ako ra sa ni-graduate og college 4-year course. Na akong sunod nako, ni-graduate og Marine, akong gipa-eskwela, pero gulang na pod siya nakagraduate, mga 26 years old. Ako sa ni-graduate kong college, 1987, mga 23 years old na sad ko. Ang akong nahumang kurso, Commerce, Accounting major, diha sa CCC. Kuha na ron, UC. Yan, trabaho ko Fairmart. First na kong employment sa Fairmart. Pagka mga June 1987, pagka October 1987, nabalhin ko sa Land Bank of the Philippines. Diha na gyud ko nagtrabaho hangtod June 1995, ning resign ko og nisod ko sa seminaryo. Dito San Carlos Seminary College. Philosophy. Human sa 3 ka tuig, na human ko sa Philosophy Department, ngadto ko sa Theology, gipada ko dito sa Manila, sa University of Santo Tomas Central Seminary. Dito na ko nakahuman sa akong Theology o sa akong Canon Law nga licentiate dito sa UST. 8 ko katuig dito. Na-orden ko pagkapare pagka June 22, 2004 at age 40. So muna ako, life begins at 40. Nisod ko 31 years old, na-orden ko 40 years old. Karon, 21 ako sa pagkapare. Karong June 22, mahimo na kong 22 years sa pagkapare. Nakaagi sa ko og uyab. Adili uyab, panguyab gito, no? Grade 6 ko, una ko nakauyab. 15 years old ko ato. First, uban na sa namos bukid kanang mangargahay dito ba, mangargasan. May mga 3 ka kilometro among lakaon. Hantod karon maulang gyapon 3 ka kilometro, wala gyapon ay sakyanan makasulod nga 4-wheel.
Karon makasuon ng habal-habal. Sa una maglukdo ra mi diha, magba nya. Nasa mga dalaga-dalaga, ngadto Igolis Bukid. Nguyab-nguyab sad. Kauyab ko ato. Nya pag high school, diri na ko si IT nag-eskwela high school. Dito na ko nakauyab og daghan-daghan. Nakauyab ko dito 6 ka buok. Sod sa akong high school life. Palauyab jud ko. Nya pagka kawam ko'y plano magpari, nga akong plano magminyo man. So, manguyab yun. Sa pagkaminyo, di manguyab. Nya, pagka-college, usa na lay akong uyab. Kay ako naman tong gipili, nga mao na to'y akong pangasawon. Ako gitong gitinuod og pili. 6 ka buwan, gid na akong paniid atong bayhana. Nagka-classmate man mi niya, seatmate pa gyud niya, ingon man Ginoo, love your neighbor. So na sa kontupan. Nagkauyab mi og December 16, 1983. Alas 7:30 gabi. Nagkabuwag sad mi og December 27, 1990. Alas 8 gabi. Niabot kimi atog 7 years. Iya kong gibuwagan, perting hilak na ko ato. Mura ko atog namatyan og iro nga pinangga. Pero wa ko mo surrender. Pagka February, before nag-Valentine's Day, 1991, nakauyab na sa ko. Plano na sa ming magminyo, June 1992. Pagka March 1992, gibuwagan ko niya. Pero wa na kay ko sakiti, kay 1 year raman. Pa dyan ko mo surrender, nanguyab na sad ko. Pagka June 21, 1992, nakauyab na sad ko. Plano na sa mi magminyo, June 1995. Pagka March 1994, murag nikalit og disturbo sa kong kasing-kasing ang pagpari. Ito, gisultihan ako akong uyab. Pagka mga April 1994, sige na mig hinilakay, kami ng duha ang nag-discern kung unsay final, nasa mga pari na mong suod, labi na gito si Archbishop Mariano Gaviola, mut kadungog mo niya. Murag taga Bohol mo sa tingin itong kaliwat, pero dito lang tos maasin tingali ni Dako. Nag-retire man to siya dito sa Guadalupe, sa among parokya. So siya naka-advise nako og namong duha. Mao tong pagka June 1995 nakahukom na gid mi nga i-end lang namo among panag-uyab, nya among gi-convert ang among relasyon nga mura na lamig managsuon. Manghod man sa nako siya mga duol-duol 7 ka tuig, mura la sa kog iyang kuya. Nya suod kog seminaryo June 1995, mo na to, order nako, karon pari nako. Pero wala ko manguyab pagkapari nako, kay ako na may panguyaban. Nadagan ako uyab sa karon. Unsa may ipanguyab sa tao nako, labi na sa mga babae. Father, pwede ka mumisa sa amo? Sila na muhangyo nako ba? Di ba kanang manguyab, muhangyo man na. Karon sigihan ako hangyo. Magkabuang sa kong balibad, oy, adi na lang, kaya di anay lain, di anak ko schedule, Karon ang lain na sa nilang hangyo nako, Pader, pwede pa picture, picture na sad. Nindot kayong kinabuhi. So, mura na akong backgrounder, og nganong wa man ko madayon pagkaminyo, tungod kay naminaw ko sa Ginoo. Dili sayon ang change of my changes. Kanang mangitag to mga detour ba? Detour kanang mo usab ita imong direksyon. Pero maminaw lang tas Ginoo, nindot kayo. Dadon kita niya sa maayong kahimtang. Nilinga imong tupad. Ing naminaw kas Ginoo anang imong kinabuhi karon. Naminaw kas Ginoo. Kinsay gatudlo ninyo, unsaon ninyo pag-atiman ang inyong naong.
Mga ginagmay ra kay na pero dako na kay nag-impact. Kay kanira bang Ginoo og ang yawa magkuntis ni sila og sulti. Magkuntis kinig sulti. Unya usahay ra ba ang yawa mas paspas mo sulti niya mas klaro. Ang Ginoo usahay ihunghong ra. Di pa gyud klaro. Ngano man ron daghan kayo mga Pilipinos, labi na gyud mga babae nagsigig pa colors buhok. Kinsay gasulti ana nila? Kinsay ilang gipaminaw? Ambot lang wa ko kibaw. Nganong ang kaning mga babae mao magikusog kay mangiski sa kilay niya badlisan pa gyud. Kinsa may gasulti ana nila? Kinsa kay ilang gipaminaw? Nya kanara sa mga babae mo ikusog kay mangusab silang naong pintal-pintalan diri dinhi hasta ngabil pintalan. Kinsa kay gasulti ana nila nga pintali na? Ha? Karon na uso na sana nato. Na mga babae laki pero gagrabe sang laki ani magpatato. Tatato ba tato? Hanggang kay tato, lawas. Kisa sa kay gasulti nila na. Ambot ka din sa inyo kay mga buutan man yung taga-Bohol. Dito sa amo Cebu, daghan kay karon nga naay mga anak, way kasal. Kisa sa kay gasugo nila. Di masan mga pare. Kamo din way kanang mga inana, kanang nanganak niya, way kasal. Naasad? Ang mga buangon sa demo din eh. Naasay nagpuyo-puyo, kanang puyo-puyo. Naa? O di man ko katuo, kay ingo man sila ang taga-Bohol, buutan kayo. Mga animal sa demo din eh. Okay, kanang animal, sama ng iro, magpakasal din ng iro. Dili, ditso din nagtira. Kanang manok, ditsog tira, baboy, ditsog tira. Usahay, mugawas ang atong pagka-animal. Nga naman, di ta kamaong maminaw sa Ginoo. Listening to God. Nya unsaon na to pag-check nga ang nisulti nato Ginoo? Unsaon man? Ma-promote niya ang pipila ka mga hiyas. Ako lang nang kuhaon ang word nga listen. Spell word listen. L-I-S-T-E-N. Kana. Unsa may mga virtues diha or mga attitudes nga kung ang Ginoo musulti nimo present na una ang L, love. Kung ang imo ganing nabati o ang ni hunghong nimo mo promote og love Ginoo na. Pero ang ni hunghong nimo ang i-promote lust kaulag kinsa man na yawa mo na inig kauyab na igkauyab kung ang imo ganing gusto hinikapay dayon linayugay dayon kinuutay dayon kana kinsa may gahonghong ana yawa nagilingyan sa imong tupad ingna ingna nahonghongan na kagyawa ingna kano ingna nahonghongan kagyawa ako kanang akong kaslon sobra naman tingali mga 5,000 akong nakasal nga mga couple sa akong mga 21 years kay usam sa nas akong murag ilog-ilogan masagwa ng pakasal. Inig-interview gid nako nila kanang ako lang silang pakikitaan ba. Una gid akong pangutana saman, wap amo nag-una-una? Oy, pulos-pulos gyud. Tulura gyud sa 5,000 kabuk akong kon, tulura akong nahinomduman nga ni angkon gyud nga murag sincere og mga naong wa gyud father kay i-reserve gyud ni namo after wedding. Wa sila maghimo og premarital sex kay inighuman ra kuno sa kasal.
Wala sa ko mo check up. Wala naman sa ko ni check up ato. Maon say labot na ko og namakakadiha. Pero tulo ra gyud ka buok. Ang kasagaran gyud ipangutana nako moingon din. Manapader. Usahay kay gadahan nagbata. Usahay gadako ng tiyan. Ana. Sa ato pa naminaw sila, mas gipaminaw nila ang yawa. Kay dili man love. Kay love is always pure because God is love. Pero lust, iya ginasyawa. Kay impure man na. Muna ang lust is one of the 7 capital sins. Nakamemorize pa mo sa 7 capital sins? Kasi nakamemorize, tas ang kamot. Awa mo kibaw? Mo biyan ay atong angay likayan niya, waday mo kibaw, di mo na, usahay, di dyan kakalikay, kaya mo kakibaw. Sige, ang abbreviation anang kaning tanang sala nga gihisgutan diri sa atong gibasa, gisummarize na into, categorize into 7, gitawag capital sins. Sa to pa mga trunk, napasa na siya mga branches, di ba? Ang Pilipinas, usara may capital sa Pilipinas, no? What is the capital of the Philippines? Oh, Manila. Nya na yun ay regional. Human sa regional, napanay provincial. Humas provincial, cities and municipalities. Nya human dayon, barangay. Humas barangay, nga purok-purok. Nya humas purok, families, households. Human sa families, individual persons. O, ana. So, ang sala, nagkunik-kunik sa na siya. So, ang acronym is PALEGAS. P-A-L-E-G-A-S. Ang P, pride, garbo. Ang A, anger, kasuko. Ang L, muna to, lust, kaulag. Ang E, envy, kasina. Ang G, gluttony, patuyang og kaon, dakog kaon. Ang G, A, avarice, kahakog, nang gusto yung mangangkon. Nya ang S, sloth or katapulan. Ana. So mo ni sila yung mga trunk lines. Nga karon, og maminaw tas Ginoo siguro agyod usas timaan na mo promote gyud na siyag love. Na gani mo honghong nimo nga nang libak sa iyang isig katao, kisa man na Ginoo na o yawa. Unsa may imong buhaton? Ayaw paminawa. Ay paminawa. Kung ang imong bana mo ingon nimo animal ka, buang kang asawaha ka, or vice versa, ang asawa ba mo ingon yawa ka, animal kang banaha ka. Kinsa may imong gi atubang karon? Ginoo o yawa? Yawa. Nya unsa may buhaton nimo? Paminawon dili. Ayaw paminawa. Ignore lang. Ingna lang. Tingog na sang yawa eh. Di lang ko maminaw ani Lord. Muna inigingon si imong asawa, layas diring buanga ka. Di ko maminaw ani. Di lang dyan ka mulayas. Hangtod. Dunggabon kasi mong asawa. Igdunggab. Ang sabi mong buhaton? Ayaw. Matod pang Kristo pagpakamatay. Ang gisulting Kristo pagpakamatay para sa imong gihigugma. Oh.
There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Matod pang Kristo. Pakamatay yun. Maobitan na si Kristo nga wag yun mudagan. Nagpakamatay kay nahigugma man. Kay kanang nahigugma, di gina mahadlok magpakamatay. Basta nahigugma. Masa ito'y gisulti karon ni Vice President Sara Duterte, pag-declare niya nga mudagan siya, siya, I offer my life. Sa puto yang gingon? I offer my life, my life, myself, future in service to the country. Nindot kay paminahon, ambot tinuod ba kana? Muna, gugma. Siguro kay na mga iuban maingon padir unsaon ato pagkahibaw nga ang Ginoo mo'y nagsulti. Amo na una, i-check gugma ang iyang promote. Ikaduha, ang I. Unsa man? Mo promote siya og intelligence. Intellectual enhancement. Unsa man gyud gipangita sa intelligence? The truth. Mao na nga kung di ka mo gamit sa imong intelligence, mahimo gyud kang ignorante. Kinsa ninyo dinhi ang nahibaw pilay edad sa babae o sa lalaki nga pwede ng kaslon? Taas ang kamot. Pilay edad? 18 pataas. Di biyan na tinuod. Sa atong simbahan, ang edad sa babae nga pwede ng kaslon, 14. Nya ang edad sa laki, 16. Pwede na silang kaslon. Sa ato na, sa simbahan. Wa mo kibawaan ano? Okay. Wa man sad mo magduki-duki. Mo nagnamoy anak 14, nya nakauyab na, ay na ninyo kasabi. Pwede na maging nakaslon. Pwede gani magsugod og panguyab 12. Aron ika-14 kasal na yun. Okay na ninyo, dili. Ignorante mo. Pila may edad ni Maria sa dihang gibuya sila ni Jose. Nagkauyab sila. Gibana-bana nga 12. Nya pagka-14, sinayura na sila. Maobit atong pagpamabdos sa Espiritu Santo ni Maria, 14 iyang edad. Bana-bana, o niya, nanganak siya, mga 15 iyang edad. Maobit atong naguol si Joseph, nahiubos, kay wa pa man niya mahikapis Maria, namabdos man. Kay sa una, ang sinayuran, dili pa man na magnikapay. Di man praskaron nga, wa pa gani mauyab, gihikap na. Inig kauyab, unsa naman? Gikuot na. Inig sinayuran, luspad na. Inig humagkasal, wa na, busyad na inig kasal. Luoy kay naom. O na, ayaw pagpa-ignorante. Daghan rong mga babae, ignorante about virginity and purity. Ila na lang usik-usikan, wa na mo value sa ilang integral purity and virginity. Wa na, ignorante na kay sila na. Bigay lang, bigay. Ana, usahay good, maka-appeal miya na usahay. Kami ba? Ambot, Father Iking, ka-appeal ba na siya? Basta. Daghan mo kayo mo bigay. Oo na.
Wa kay bao nga kana di ay virginity o purity sa lalaki o sa babae, greatest assets na nato. Nga it is in the eyes of God, it is more precious than diamonds. Oh. Hunghungi ko no imong tupad. Og naminyo na ing na pagminyo nimo, virgin pa ka. Ing na ko no. Oh, man na. Oh, na siya. Ignorante tana about moral knowledge. Kuwang tana. Daghan sa ro mga batanon, hapil pag yung mga guwang, ignorante, nga, dili dayta mamatay. Kita ba? Naidaghan hadlok ay mamatay. Kay wa si ignorante sila nga dili dayta mamatay. Kuwang sila pagpaminaw sa Ginoo, nya wa nila gamita ang ilang intellectual capacity to listen to God. Nga naman, ang yawa mo'y gasigig sulti nga ayaw pakamatay kay na that's the end of everything. Tinuod na nga inig kamatay na to, tapos na ang lahat. Tinuod na, dili. Kinsay mo ingon, dili tinuod, taas ang kamot. Kamo ba ni mga ignorante mo? Di gina siya tinuod. Nga naman, kay ang gisulti ni Jesus, ang nagtuo kanako, bisan mamatay, mabuhi. O ang tanang buhi nga nagtuo kanako, dili gyud mamatay. Oh. Intelligence na, gitawag sa na siya usahay og wisdom. Unya, ang atong mga santos, tanawa ha, Pedro kalungsod, wa mahadlok nga gibangkaw siya. Nganong man siya mahadlok? Kay bawo man siya nga dili siya mamatay. Si Lorenzo Ruiz dito sa Japan, gipatay sa to sila, gimartir. Wa gyapon mahadlok. Nga naman, kay bawo man silang dili sila mamatay. Og mao sa nay nahitabo sa tanang mga santos. Kinsa dinhi ang dili na mahadlok mamatay. Tasang kamot. Kay atong schedulean. Tasang kamot ba? Pulos mo mga ignorante. Ignorante. Sige. Ako mong tagaag gamay nga pagpasabot. Gitudlo na sa mga philosophers, gidawat po na sa mga scientists, basta honest nga scientists, labi na gyud sa mga psychologists, nga ang atong lawas, kining atong pagkatao, duha gid ni, lawas o kalag, body and soul. Ang body, matud pa ni San Pablo, naa sa 2 Corinthians chapter, wa ko kay bao, itay, gani laging bugo. Tadili ko parehang Father Darwin, nga bright kay Father Darwin, ani, wa sa ko'y gasa, aning pag-memorize, aning Bible, bugo, mta kayo, ani. Sige, ako lang suwayag pangita diri. Naman din mo'y cellphone, no? Na mo'y data? Na? I-search ko no diha. Ing na katong niingon si San Pablo nga our body is an earthly dwelling. Earthly dwelling. Dira 2 Corinthians chapter 5. Ako lang yung basahon. For we know sa ato pa knowledge, intellect, for we know that when this tent we live in, our body here on earth, ang tawag niya sa itong lawas, tent. Tent ba? Kakuha mo, tent, tulda? Mo yung gitawag.
is torn down, God will have a house in heaven for us to live in, a home He Himself has made, which will last forever. So doon na di ay kalainan ang atong kalag ug lawas. Kani ding atong lawas, gitawag ra ni siya og temporaryo nga balay. Gitawag sa Binisaya og yutanon nga puloy-anan, earthly dwelling, ang atong lawas. Nya doon na gid panahon nga hipuso ni siya. Pero inighipos sa atong yutanong lawas, ang atong kalag mopadayon kay tagaan na sad siya og gitawag og langit nung lawas kadtong mo last forever. Og ang Ginoo nay naghimo ato. Kani hinimo man is tao kani atong lawas, diin man gihimo sa tao. Diha sa tiyan sa inahan, diha ni gihatag ning lawasa sa tiyan sa inahan. Pero kadtong lawas nga ipuli natog sulob, gikan gitos kamot sa Ginoo, inig kamatay nato, suloban ta. So di gid ta mamatay. Unsa may suloban og namatay. Nya matod pa sa among diskusyon dito sa pagtuo namo sa seminaryo, nga kining atong kalag nagdaan ni siya sa 5 ka basic properties sa atong kinabuhi. Kita mo nako ganaana ko diri, unsa may tawag ninyo ani? Ganaana ko, unsay tawag ninyo ani? Sa in English, movement. Kana kunong movement, kana ang tao makalihok-lihok, tungod ko naa kuno na sa kalag. Ang kalag mo'y hinungdan nga mulihok ta. Siya'y principle of movement. Tanawa ang patay, mulihok pa. Wala na no? Okay, gibiyaan naman as kalag. Bisag kumplito pa nas kamo, tiil, tanan, di na ginakalihok. Kay wala may kalag. Ikaduha, ang lawas o ang kalag mausay nagdala sa atong intellect. Kana bang makasabot ka para karon, minaw mo muna ko. Basta buhi pa ng tao, makasabot yung nagsultihan. Muna mo tubag, usahay masuko, usahay magyawyaw, usahay manaway, kaya naman kay nasabtan, kaya na pa man kay kalag. Pero ang patay, bisag kung saan pa na nimog istorya, di na nam tubag eh. Nakasuway na mong gitubag mong patay. Kaya nag-iingon mo, kaluyan mo Ginoo ang kalag ni ko. May masata, maayo, thank you very much. Mana, sus, og mo tubag, alibwag, siguro tagpanagan. Kay principle of intellect, ang kalag. Inigbiya sa kalag, ang lawas nato din agi nakasabot sultihan. Wa na siya response. Ikatulo, ang kalag mausay nagdala sa atong emosyon, pagbati. Tanawa imong tupad. Kusia ko no. Kusia ba? Kusia. Kusga gyud. O tanawa, di ba nang wakli? Ay, nga naman, mubati pa man siya. Kay napa na siya'y kalag. Tanawa ang patay. Sunugon maginasuban. Karon i-cremate man. Wala yun. Pikason pa na usahay. Napay usahay kung ipahimo ni mo siyang nao nga imo sang pagwapagwapahon des lungon. Gaana ang nao, pagkamatay. Gaana ba? Kulis baot. Ana-anao nas mga imbalmero sa bukon pa din kay amay usay hugot kay hapapangig kay ni utong og may pagkamatay ba gibuak din ni aron muluag wa na gibation ng patay suway na imong tupad buka ng hapapangig ana di pa ka humagbuak patay ka muriak man na kay napamanay kalag nya dayon ang kalag mo'y nagda sa atong individuation, kanang unique tagnaong sa usag-usa tungod nas kalag. Nawa ini ikamatay na to,
adto na tas minteryo. Anawa. Unsa may mahitabuan nitong naong? Mga lata ni, mga hog ang mahibilin. Unsa may mahibilin? Bukog, nya imong taparon. Adi pareha na lang nagnaong tanan, di nakaka-identify hain ani Padre Siano, hain ani Padre Iking. Oh, mamatay na Padre Iking, nya magtapad mi, human sa napo katuig. Way siguro mas gwapo pa kung Padre Iking, oy. Karon di lang ko makikontes niya kay arang-arang na siya naong kay nako. Muna ka na imong tupad. Lingay imong tupad. Ing na moabot ra yung panahon nga pariha na tagnaong. Ing na ba? Basta biyaan nakaskalag, pariha nagnaong. Pariha na tagnaong. Kay ang kalag muna igabot ito sa langit, inigsulob sa bagong lawas, magkailhan na igapunta dito. Kay unique mangyapon. Mubalik maning atong naong. Maobita to si Lazaro, nakailag yapon sa dato. Ang dato sa nakailag yapong Lazaro, nakaila sa ni Abraham. Tuwa na dito, kay tuwa mang kalag. Pero diris kalibutan na maparihan ning atong naong ay. O ang katapusan, nga gidas kalag, mao ang immortality. Ang pagkaway kamatayon, immortal. Ang gidas atong lawas, mortality. Dunay kamatayon. So kining lima, tuan is kalag. Muna, inig kamatay nato, dinis kalibutan, lawas ray namatay. Pero ang kalag, padayon. So kanis Padre Siano, iglakaw ani karon og mga to, Lisibo, malunod ang barko. Okay ba ka, no? O kamo baron, inig-uli ninyo, malimbuwad ang inyong gisakyan. Ikaugma, bilaran na ng inyong lawas. Pero, ang imong pagkatao, ang imong kinabuhi, mupadayon rana. Mupadayon. Ana? Og ato tong paminahon si katong akong gibasa ganiha, nuwa naman hinuon dire. Katong Corinthians 5, unsa may giingon dire ni San Pablo. Kani si San Pablo nagamit ni intellect, wisdom nga gikan sa Ginoo. Naminaw siya ba unsay gisulti sa Ginoo kay matud pa niya gitudluan man kus Ginoo. Wa siya moagi og mga apostoles, ditso siya gakaton. Ingon siya diri, and now we sigh, so great is our desire that our home which comes from heaven should be put on over us. By being clothed with it, we shall not be without a body. While we live in this earthly tent, we groan with a feeling of oppression. It is not that we want to get rid of our earthly body, but that we want to have the heavenly one put on over us, so that what is mortal will be transformed by life. So we are always full of courage. We know that as we are away from the Lord's home, for our life is a matter of faith, not of sight. We are full of courage and would much prefer to leave our home in the body and be at home with the Lord. So ang tao di ay nga naay intellectual kuan gyud, na-enhance ang iyang intelligence because of kaning constant listening to God. Ang iya di ay paningkamutan ana nga mobiya gyud sa lawas. Kay kuni atas atong lawas, layo tas Ginoo. Matud pang San Pablo. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na okay ra nimo mobiya nakakarong gabi. Pungutan ako no, na okay ra nimo mobiya nakarong gabi. Nya moingon gani siya, ay simba ko. Ana, ignorante pa tao na siya.
wa na siya maminaw sa Ginoo. Paminaw, listen. Ana, si San Lorenzo Ruiz, tagaan lang mo gamayng background sa kinabuhi ni San Lorenzo Ruiz, atong unang santo. Pag edad niya 41 anyos, nag-serve man na siya dito sa Binondo, isip murag sekretary sa opisina sa simbahan sa Binondo, mga Dominican pristong iyang giserbisyuhan. Pag edad niya 41, dunay gipatay nga katsila, sundao ba to? Dito dool sa simbahan. Og ang gitumbok nga nagpatay, ang description parihas niyag naong. So siya'y napasanginlan nga maoy nagpatay. Og gipangita siya sa mga sundaong katsila aron patyon, bitayon siya. Kay dako kay ang krimen. Doon na siya'y asawa og tulo ka buk anak. Minyo man ni siya. Ning report siya siyang pare nga dili man ako'y gapatay anak padre. Ngano ako may napasanginlan? Kay parihan niya og profile ang gidescribe sa mga witnesses. Nahadlok siya sa kamatayon. Motong giingnan siya sa pare, tago usa. Nya, asa man katago? Siya naamiroy mga misyonero nga moadtog Japan, musakay sa galyon, sakay didto, kuyog ngadto sa padong Japan. Nya gikas Japan, mulahos ng barko ngadto sa ang galyon, mulahos na ngadto sa China, sa Macau. Kuyog yapon ngadto. Aron igbalik ana dinhi, mga tuig kapin siguro, mawa na nang mangita nimo. Nitago siya dito, aron di siya mapatay. Samtang naglawig sila padung sa Japan, ang Japan ato di man mudawat og mga religious people. Ila mang patyon, closed door man sila. Ang mga pari nga manaog sa Japan, nagsigi og discuss unsaon pagpakamatay para sa Ginoo, martyrdom. Naminaw si Lorenzo kay kuyog man siya. Sa sige niyang paminaw, mura siya nakasabot about aning pagpakamatay. Pag abot sa Japan, pag naog na sa mga pare, ning kuyog siya. Nyagingnan siya sa mga pare, Lorenzo, wa kay labot ani. Diretso nga tog sakay, kay mubalik pa kas Pilipinas. Siya, manaog ko, kuyog ninyo. I want to become missionary for our faith. Nyaningon na yung mga pare, nahibaw ba ka? Nga di nami musakay og balik, nga buhi. Kining among pagnaog, kamatayo na ni. Ingon na siya, I want to die for our faith. Naisog siya. Nga naman, naminaw man. Iguman aning atong recollection karon, og di lang yapon mo ganahan mamatay, giyawaan giday mo. Gialihan sa yawa. Gihimo mong ignorant, dili intelligent. No? Obserbahin niya na imong tupad. Di ba, mga blit na ron mo, moingon na, okay na dyan kong mamatay. Di gay mga blit, giyawaan pa na. Unsay sunod? Ang S. Unsa man ang S? Kung Ginoo gani mo'y mo sulti, ang iyag yung ihangyo ana nga muhilom ta. Silence. Samtang dili pa ka muhilom, kanang hilom nga dili ra ba na may usay, hilom ka. Price inyong balay ba? Muhilom ka. Ana, mura kunoy kag naminaw. Para ng inyong mga anak, paminaw ba? Paminaw ba? Nga mag-ana ng mata sa inyong anak ba? Magpitok-pitok. Pero ang kasing-kasing ana o hunahuna, wa maminaw, gubot kayo. Gasigi nag-istorya. Labi na, ikaw ha? Kinahanglan, ana. Magsige sa
Ana, magyaw-yaw ba? Magyaw-yaw, murmuring inside. Silence outside, murmuring inside. Wa na siya silence. Unsa man gi silence nga tinudanay? Kanang gikan Dios kasing-kasing. Ano bang wa jud kay huna-hunaon? Matud pa ni Kristo, total self-denial. Ayaw paminaw sa imong kaugalingon. Adto ra jud ka maminaw sa Ginoo. Silence. Sa ato sa ning simbahan, naay prayer nga gitawag og contemplation. Unsa man ang contemplation? Nasa mga madre nga gitawag og contemplative sisters, contemplative brothers. Magampo ni sila nga way tingugay. Way tingog. Nya, simply putting yourself in the presence of God. Nga wa jud kay gihuna-huna. Ana. Kasuway na mo, ana? Uy, unsa ang pagsuway nga bisan ganig magrosaryo, duha pa lang ka misteryuhan, wa na piroy na. Santa Maria. Di ka kadungog na tuog naman ka. Fully awake pero wa kay gihuna-huna. Mo na siya praktiso nato. Listen to God. Keep quiet. Silence. Sa misa bitaw, kanang misa, gipromote gina nila ni Pope Benedict, practically sa tanan yung mga Santo Papa, pinaagi sa atong liturgical law, nga kada segment sa misa, doon nagyoy silence in between. Gikan sa pagbasas gospel, kanang gasas first reading, igumanin, the word of the Lord, thanks be to God. Hilom usa. Una pa musod ang responsorial psalm. Human sa responsorial psalm, kinlang naigamayng silence, una nasan musod ang Alleluia. Nya, igumas Alleluia, mo silence o gamay, bisag pila lang ka seconds, sod sad ang gospel. Igumas gospel, humili, igumas humili, mas maisag na ay silence. Importante kaya ng silence. Pagpasulod sa pulong sa Ginoo, ngadto gyud imong kasing-kasing. Ang nahitabo katong 1994 nganong nakadungog ko sa tawag sa Ginoo nga magpari tungod sa mga kasakit. Mga kasakit ba? Kay naningkamot ko nga maarang-arang among pamilya sa diha na nga nakatrabaho nako sa Land Bank October 1987, na regular ko pagka mga April 1988 na nakoy badawat nga bugas, humay. Kamo dagham kay mong humay din Amo dito makakaon lamig humay sa una kana yung adlaw minatay og pista o kanang hilantan lutuan ginag humay kay og hilantan ka nya mukaon ka ng mais di matun perting haita kanang ginaling sa bato mao na among mais dito di matunoy og hilantan ka pero humay gina lutuon usay lugaon ana humay mao ra na amo makaon nya makalungag gan imig humay labi na kanang mapista o kaning adlaw minatay hastang dukot nga tuas kaldero amo ginang humulan kanon gina nya karon kay nakatrabaho na ko sa Land Bank ang among pagkakuwang sa kaon nga arang-arang nasulbad na nakoy humay usa ka sako kada buwan kana pag yung first class nga humay kay mga empleyado gos bangko ako ginang ipada ngadto sa among balay ngadto sa bukid kay aron gyud sila mamag papa ako mga igsuon kakaon gyud lami nga pagkaon humay na sikat kay nas bukid namo basta nay humay labi na gyud tag sa kasako dadon sikat maganitong kapalit lang kag mga 5 kilo 3 ka kilong humay labi na gyud tag sa kasako pero unsa man gining Ginoo nga nag-ingon ta ko nga Lord ganahan unta ko nga marang-arang na meron pagka September 1989
na-stroke ang akong papa, half body paralyzed. Tungod ito sa siging kaos humay. Nya ako pag yung pakapinan sa una, kana raman yung isda nga, say nga na, kanang gagmay kay ba? Say bulinaw, nya human, kanang ginamos yun, paborito ginang ato, ginamos o kanang hipon, la, humulag suka, imnon pag ginanamong una sa ginamos nga gibutangag suka. Ito bukid ba? Pag abot na ako na anak ko, kada simana, tagutlo ginakakilong baboy, pada nga to, kaon sa may nilang papa, patay na yun. Sus, pagka-stroke ni papa, strokes papa ba? Nya kami rabato, sa akong uyab, katong akong uyab nga pag-college, nagplano naming magminyo may pagka, kuan, December 10, 1990. Nag-joint account nami. June 1988 na nami joint account kay na-regular naman sa siya dito sa Mitsumi. Ako diri sa Landbang. Ana, ga-joint account nami. Wa na gyud. Wa nami laing gihuna-huna. Ang amo na lang umaabot nga kami niyoon. Pagka-stroke ni Papa, half body paralyzed, naingon din ko sa kong uyab, pwede di lang tamudayon o sa next year. Isa nga naman ako, mura magbugat kayo, ako may na breadwinner, nya guol kay ko kay suod man kay ming papa. Si mama, di kay may suod kay mama, animal man kay ito, sige mamig latos ato, sige latos. Kusog kay mang latos, hangtod edad kog 12 anyos, hapit kaduha mi latoson sa kaadlaw. Mo naglagot si kong mama, mabuta dito sa, nya katus papa, apilon pag itog latos ni mama usahay. Kanang anas among balay, gamay man kay mig balay. Ana, nyas papa di ka atos uma, maatlan nga si mama nang latos namo. Kay mo toy pili sa mama unsang orasa may latoson, basta maglago to latos din. Suksukan guna diya daan namo mga bongbong nang bongbong bitang na ilugpit nga kanang sa bang kawayan ba yan ay lugpit kawayan. Ana isuksok ni mama kanang mga sangas bayabas. Iya ginang kinuha para ilatos namo og dako kagsa katong dako-dako mo ibton latos nya papa og naa sa among balay nya papa murabag mo tingog ba kay maluoy bis papa mag kana bitang imong anak nga wap agani kahumag hilak nihilak na sa gilapdusa na sa tuloy-tuloy ang hilak ba si papa mo tingog to hinay kay tingog moingon nito hunongin na naglatos ang mga bata kay basig mga matay na pertinatong paningkamot mabuhi na pakaon ana nya mamatay hinuon sa imong latos moingon dito sa mama unsa man kadang pistiha ka ikay mo apil apil latos o mais papa adto mahurot og kabali ang sangas bayabas sa lawas ni papa di gyud mo sokol sa papa perting buutana ana sigyan paghagad ni mama damag-damagan gyud dako makaglawas nya si papa pareha mig height nya baskulado kay tog lawas kay mang-uuma man. Nyas mama, gamay kayo nga bagababay. Muragyog ka na bang, unsa na, piso ba nga magsigig labok na tos dako kayong kuhan ba? Anab, magsigig nga mama ba, sumak ako. Kaliwat man kang manuk mag-ugasawa, sumak ako. Sa papa, may ay, pagsigisgot, ana, itukod-tukuran ni papa ba? Ako sa ditong galuhod kami, luhod mi dito in town, perti ng hapdusa diri sa Linatos, wa sa ko'y laing iampos Ginoo magsige sa kong ingon Ginoo pasukula intaos papa pasukulas papa kay maigo lang na rugo sa kakumos mama kuyapan ginagyo na no. Di masagid mo sukol sa papa hangtod na lang to nga nanagko mi tong pagka-paralyzed ng papa dito sa ospital gahigda sa papa diha unconscious nyas mama dito sa pikas nakaana jud ko sa Ginoo Lord nganong kanimay imong giparalyze kana unta to kana unta o kana mao tanay ang ayang paralyzon kadto man sa nung buutan kayo mao tong nihangyo ko sa akong uyab na postpone lang usa sugot siya 19 gipostpone namo December 10 na 1991 kaya kanang December 10 iyang nang birthday niya gusto gid siya nga maminyo kuno mi iyang birthday pinangga lagi di birthday gini sus karon pag ka 1990 November kato bitang bagyong Ruping niagi ba to dinhi Ruping
Oh, parte mo tong iguat to Cebu. Ang gatukod-tukod na kog balay para among puyanan. Nya dito, ang amo tato ako to tipon lang usa mi kay sila mama papa diri silong nya kami ato mi babaw. Mao to nga duha ka two story ba up and down. Ana, sus maigo bitas bagyong roofing. Mao gyud pagbutang sa atop ug kanang pipila ka buok bongbong wa pa mabutang ang mga jealousy. Inutang ra ba to nakos bangko? Galon ko ato. So maigo bitas bagyong roofing nabungkag yung hurot. Ground zero. Mao tong ningon ko sa kong uyab. Indefinite postponement lang usa. Kay si Papa wa pa mauli paralyzed pa. Unya ang balay nako bungkag sad. Sporty mang sukua sa kong uyab, di man musugot. Di na siya musugot. Niya, sige kong hangyo, ang iya ng accusation nako, nga nana ko ko'y uyab lain. Ingon ani na ni mong desisyon, kaya nana kay uyab lain. Nakuha ko'y uyab lain, sa adi na kumtuwa na. Mutuo ra gyud ko, kung magpakasal ta, o di ta magpakasal. Nana dyo kay uyab lain. O di gani ka makigminyo, buwag ta. Ana, mao na lang gito iyang isigang nyo. Tulog ko kadlaw, balik-balik dito siyang dorm. Ning sick leave ko ato. Wa ko ning report kay atangan ako sa inig pamuho niya ito silang dorm. Dito ba, Mitsomi? Sus, wa gyud pag tulog kadlaw, Lunes, Martes, pagka Miyerkules, abutan mig tag alas 8 gabi gikan alas 6 gabi istorya. Hinilakay ako, gahilak ko, dili lagi buwag, di sad minyo. Ang iya sad, gahilak sad siya. Buwag o minyo. Pagka Miyerkules akong gidawat ang buwag oy. Kuro gud akong diani. Pagsulti nako kay naminaw man ko sa Ginoo. Ko Lord, unsa man gi akong itubag ani? Ug magbuwag may sakit sa gayis tanan. Nya mura magnaay ni sulti nako samtang gabiyahe ko padung ngadto Mitsomi sa Danau, gikan Cebu City. Mura magnaay ningon nako. Okay ra nimo maminyo ka ng babae nga dili na gyud mutuo nimo. Nya tibuok nimong kinabuhi mo na imong ikuyog ang tao nga dili mutuo nimo. Ana, kinsa may nagsulti nako ato? Ang yawa o ang Ginoo? Hoy, tubag. Ako ato ni wa Ginoo yun. Nga naman, kay ang love maminaw man na. Di ba? Unya, og naa sa kay Diyos nun nga intellect, wisdom, makasabot man ka. Explainan. Siya di naman mo sabot. Nya isog naman kay siya. Murag wa na may love. Mo to naminaw ko. Abot dito. Mao mangyapon niyang kon pagka mga alas 8 gabi December 27. Ning ingon ko, sige, buwag. Kurog akong diarya. Sakit kayo paminahon. Nya naaman adaplisdan, nya kahantod karon naa pa man ang balaya. Kada nako agi ang lugar mo tan-aw jud atong biranda kay dito man tos biranda sa second floor may nagkabuwag. Nya napa man na siya, moingon jud ko, salamat nimong birandaha ka. Pero okay ra man gyapon kay nagkabalik kay ra man sa ming duha, nagkasuod mami karon. Ako'y nagbunyag sa ilang kamanghurang anak. Ako pag nagkasal sa ilang karong ikaduhang anak. Yaya. Anya, ang ako sang last nga uyab, wasad maminyo, kami ragyapon ron. Nasa yaya. Mura magibalik sa Ginoo ang tanan. Dito joke tanan. Ang kasakit. Unsa may gisultis kasakit nga rin ako, nahimong tamis ang kasakit. Mura di ko ganahan nga malimit ang akong mga kasakit. Sa may hitabo, hindi ko magpari ko para daghan yung kasakit akong masugatan. Kay bawa mo ko nga, hastang mga problemas, mga parishioners, ari mo na ihanok sa pari. Nya ang pari sad mo isigihag libak. Sa iya sa mga igsoong pari usahay. Mao na hitabo na ko karon. Libakon, daoton, niya ayo-ayuhan dayon basta naay pangayoon, nya inikahuman na nimog hatag, libakon na sa, daoton na sa. Amingon dayon ko,
dugay na ninakong gipangandaman. Silence. Listen to God in silence. Sa ito'y sunod, abutan, siguro tanig alas 12 gabi trust. Kana bang, kung Ginoo gani mo sulti, mo ingon ginang Ginoo, salig nako. Ayaw kabalaka, salig nako. Ano ay kabalaka ng imong naong? Nganong imo man ang usab-usabon imong naong? Nga image and likeness of God man ka. Wa di kay pagsalig sa Ginoo? Huy. Kanang imong buhok og ni uban na. Unsa may naong nimo? Nindot bati. Praning ako pulos naman ni uban, nya hapit pa gyud mahurot. Sa unap itom kay kog buhok. Labong pa gyud kayo karon sihag na kayo. Ubanon pa gyud. Nibati akong naong? Posible. Kay bati masagkog naong sa una pa. Nisa mo tingali karon. Pero salig sa Ginoo nga ngato daing beauty, ang tinuod ginatong beauty, wa dihas naong. Asa man gyud tinuod nga beauty? Naas kasing-kasing. Tagaan ta mong sample. Guwapo ba na si nga kung sikat-sikat sa una ako naabutan, kana pa man sila si Piolo Pascual, si Coco Martin, ngayon ana, una akong nahinomduman nga mga gwapo-gwapo, karon wala ko kibaw. Gwapo na sila o batig naong? Gwapo! O mo na mo anhi din kamong tanan kilig mo ana. Hala, kagwapo. Unya imong nasakpan, ngang imo dayong anak, gi-rape di ay ni Coco Martin. Nya gikulata pa gyud. Igsunod nimong tan-aw ni Coco Martin. Unsay imo isulti? Animal ni yawaan eh. Di nakakakita siyang kagwapo. Kamong mga bana o mga laki, kinsa mo rin kinagwapahan nga babae diha sa kuan? Sa mga celebrities. Kinsa mga gwapa diha? Ay, lamog pili ani din kay Kisa rin pinakagwapa? Marian. Marian Rivera. Wako ka ilana. Pero ibutang talang, gwapa kay na. Lipay ka, ikaw lalaki, makasawa ka na. Lipay ka. Pertig yung gwapa ha. Malipay ka Proud kay ka. Kay iyang naong ikapagarbog yun. Nami terminos una dito sa bukid. O makauyab mi nga to sa taga-bukid. May nga dayon, siguro abay nga, madag isuro is kulon. Kaya usay ba, ang naong, gwapa kay, basta atos bukid, inigabot nga ris kulon mo, bati mang naong, kabantay mana. Ambot, og diris katigbian, gwapa kay tanaon, idadoon ni mga tos tubigon, mo bati ang naong. Ang nana ba, kanang isagol na ni musdaghan ba, mo bati ang naong. Naam na yan, di madag suro is kulon, labi na ginatos SM, na masasamot na yun. Upag na kayo nagnaong dito. Sige, Marian Rivera, parting ko pa, ibutang ni mong SM, musidla ko Pero imong nasakpan nga, tulo day kabuk, laki sa iyang kinabuhi, ikaupat na ka. Unsa may imong bation, isip bana. Iguli anang imong asawang porting gwapaha, nyagikan sa laing laki. Unsa man? Gwapahan pa ka. Hoy, tubag. Hoy, mawa ang kagwapa, luod na kinagnaong lami kayong patyon. Mao tong usahay na hitabo. Di ba, dinis inyo na nahitabo ng asawa, gipatay sa bana, niya gihog sa dagat. Di na lang tamo hisgutan na. Gwapa man to. Gwapo sa tong bana. Pero, dato pa.
Doon na pa yung mga posisyon. Pero, ngano nagpinatyanay mo to sila? Ako pa'y nakaasawa ato, dito na ako, patyo na ampingan ito na ako. Tungod kay ang kasing-kasing nahimo ng yawanon. Paragod ang mga tao nga, maigo ka ng gitawag o kahakog. Kisa man ang mga hakog kayo, kanang kusog ay maningil gutang. Maningil gutang ba? Nyabutangan pag yung interes. Kamo, unsay inyong makita sa tao nga maninglanay utang? Malipay mo magtanaw siyang naong, dili. Unya, pertigin niyang gupahan, nindot pa kaigbag, naka-lipstick pa, naka-make-up pa. Nya, magpadoong na sa inyong balay, malipay ka magtanaw? Kabuang kagdagan, no? Usay, ang kanagong kalibunan, mahimo na ng dan. Oh, nga naman, mahadlo ka magtanaw siyang naong, kay kahibaw ka ng iyang kasing-kasing, dili mo sabot, nimo, nga wa pa kay ikabayad, nganlan pa kag batig, bagagnaong, nganlan pa kag bakakon, sakit kay na paminaon. Mo na ang makapanindot sa tao ang kasing-kasing. Naaroy laki da, perting batiag naong, nya nanguyab nimo. Batian jud kas naong. Luod kay nagnaong. Pero sa dihang wa kay ikabayad sa imong utang, siya nibayad sa utang nimo. Inigbayad niya sa imong utang, igsunod nimong tan-aw niya, arang-arang na siya naong. Nalusno or nasunog ang inyong balay, siya'y nipatukod pagbalik. Igsunod ni mong tanaw siyang naong. Unsa man? Dili pa, buutan. Nasakit ka, siya'y nigasto ni mo sa ospital. Ni unong pag-check atiman ni mo dito. Unsa may sunod tanaw ni mo siyang naong? Moingon na ka, pwede na. Ana, so ang resulta, Beauty and the Beast ang labas ninyong duha. Nabitay pare nga akong suod kayong pare, siya ra sa istorya nako. Naa sila'y classmate, kuha man sila kabuk giordinahan, 19 kabuk sila giordinahan. Pero daghang gito silang classmate, pero naadyo ko no sila'y classmate nga wa mapare nga purtig yung gwapuha, taas og height, maing mudua, talented kayo. Gitawag ito nilang kilabot ng mga babae, purting gwapahas mga uyab ato bisag seminarista. Pag abot ko nung Humanilas Philosophy, ni Regency, ni Trabaho, sila sa nipadayon og napare. Pagkapare nila, dangtag mga 2 ka tuig, naminyo tong ilang classmate nga gwapo kayo. Giimbitar sila nga sila untay pakaslon. 5 sila kabuok ang nakalugar nga mag-concelebrate para mo kasal sa iyang kasal atong ilang classmate. Nya pag abot na kuno simbahan, wa sila maghuwat nga musod man tana og makapurma na dire. Nang lingkod sila daan dire ang mga classmate. Kay ila jong obserbahan unsa ka kagwapa ning iyarong naminyuan. Di ba, siradaan ang pultahano. Ana, pag-abli na, pagpaso, sinikitay na sila. Say, tanaw ni mo, bro, siya nga, di man kay maayo, bro. Basig, layo, pamanggod. Nag-ana mo kaduol, nag-ana mo kuno kabati ang naong. Usam niya itong classmate nga, bati mo nignaong yung napilian. Hangtod yun nga, ilan na yung gikasal. Kasal sila na. Pag abot na sa reception, nadto, daghan pa man ng ritual. Pag abot na sa mga informal na, dugay mo ilan nilakaw, dito ni sagol silang table ang katong ilang kauban. Kana pang murag informal na ba? Anak ko na din sila, huy, nga naman, pwede siya nga, saan yung pila, asa naman itong mga lami kayo ni mong uyab? Siya nga naman din akong asawa. Nga nugutaon siya. Nga naman, batig now? Batig now? Ingin siya,
Ipangutana pa na nimo. Ana sila. Yan siya, mao lagi na nakaapan, Padre. Anak ko lang kauban, mao na nakaapan, Padre. Kay ako ramang ko'y tag-iyagid sa akong mata o sa akong kasing-kasing. Kung pwede pa lang nina akong pahuwaman ninyo, makakita unta mo how beautiful my wife is. Ingon na lang sa sila, sana all. Nga naman, wa sila kibaw kung sa historya to. Di ba? Kaya kaning kasing-kasing perti niya. Pag second year college na ako'y gipanguyaban, akong classmate. Para nako sa tanang babae akong gipanguyaban, kaya igo-igo raman sa kugnaw. Kadto gisay gwapa kayo. Motong in love kay ko niya. Padadaan ako siya suwat September 21, 1980. Na akong gipadag suwat. Suwat pa man to sa una, kato stationary ba? Nya tulog yun ka pages imong suwat to, nya pilo ni mog 5. Kaya ba most meaning, ana? Wa naman mo karon text na wala lang inyo. Mo susuwat, haguan gito ni mog suwat, hinayon pa dyo kay ninduton dyo dangagi. Human akong pada, niabot na lang og Pebrero 1981, wa dyo ko'y reply na dawat. Nya mo likay-likay siya nako, likay-likay. Pag abot na gyud closing na namo, nami beach party sa among class, diya mis Talisay, Puok Talisay, nangaligo. Nya dito sa Daplin sa Baybayon, naglingkod-lingkod man sa sige palugaran sa ko mga classmate. Di akong gituparan dito, kaya akong paluapon tong akong letter. Nya pag tupad na namo, romantic ko kay god, duwa mi sa gagmayng balod. Ingon din ko kanang nahinumdum pa kaadtong akong letter gihatag nimo last year. Ingon siya, asa ato nako? Kadto bang letter ba? Ingon siya nga, hinumdum ko ato. Nako unsa may imong reply? Ingon siya, naa kay samin sa inyo. Nako, naa. Ingon siya, manamin sagka. Nako, manamin ko eh. Ingon siya nga, nya, wa ka mauwaw ng naong nimong kabati nimong naong, nanguyab ka nako. Ditso gid siya barog niya lakaw. Gibiyaan ko. Sus, wap man na mauso ng word nga tsunami sa una. Mura kong naigog tsunami, oy. Gagmay ra makaing bawd, pero mura kong gidatugas langit. Nilakaw. Perti na kong uwawa kay, ang among cottage dito mas luyo. Kita kay midas tubangan, gibiyaan ko, nilakaw lagi kong ato sunahan, layo kayo, gahila ko eh. Bati kag naong. Pag abot na ko sa amo, ako ramang usa gapuyo atong among gamayng balay, katong payag. Akong suga, kasagaran, kandila. Ako sang usa dito, naasan mi samin usa ka buok, akong gikuha ang samin, akong gibutang sa ilawom sa katong karton, kay di na ko butanaw sa kong naong. Bati kong naong. Nya kanang among, kanang agiana na mo sa lobby ng principal's office, na may kanang bungbo nga, bildo nga kanang makapanamin ka ba? Adi na ko muagi dito kay nigpasiplo pati kag na mauwaw naman ko nako. Adto ko agi bisag mag-uwan pa adto ko agi atong quadrangle. Kay haron lang gyud di ko kakita sa kong naw nya kanang hilig man kog sakay front seat sa sakyanan. Nang front seat ba dam na sa amin. Adi na ko musakay gyud front seat. Naipiktuhan jud kay ko adto. Nya mo to nga pagka third year na namo naamsad mi maestro nga niingon, class, timan igini ninyo, wa gi batignaong sa tao nga mo smile. Basta mo smile kuno ang tao, wa jud kuno batignaw. Insa mo na inig-uli nimo sa inyo, panamin. Unya kanang pag-smile sa samin. Unya i-feel ang mga muscle sa imong naong. Unya kung ikaw mismo nakagusto na ka sa imong smile, wear that smile wherever you go. To, ana, gitaod na kog balik ang samin, smile ko niya, mutuyo ko, ana. Ana ko. Nya mura na kog naganahan, nagsige na kog smile. Ana, nindo talaga resulta, kaya nga kung masugatan, mo smile. No, mo smile. Nya igabot nga tusunahan, mulingi. Ambot, unsay gibati ato niya. Kaya nag-akura usa, maglakaw, mag-smile.
Ana. Nya napunan sa to kay Legion of Mary man ko, pasabot sa mis mga pari nga ay gid mo kagool kay kasagaran ra bas Legion of Mary mga tiwasono na sa kaignaong. Ningon gid sila nga bisag unsa patagnaong image and likeness of God kita. Ay gyud ikauaw ang imong naong kay naong ginas Ginoo sa matas mga anghel naong ginas Ginoo. Punan pa to akong social studies nga teacher nga niingon ayaw gid mo ka insecure sa inyong naong class kay kanang imong naong ikaw ra gitag-iya ana. No two persons alike. Bisan pa kuno identical twins, di gina magkaparehas kay we are specifically created by God in His own image nga wa gyud duplication. Muna ayaw ka insecure kinsa man na silang manaway nimo nga wa man say parehas nimo. O di ba? Sakto dili. Og didto ko na relax. Smiling na kay ko. Happy na akong heart. Pagka fourth year na ko, o pagka third year na ko, na-appeal na ko sa top 10. Nahimo na kong top number 5. Di, nasikat na ko. Tawgo na ko nilag ubod ng talino. Pagka fourth year, nang-apply mi og officer sa CAT, ako may napiling wing commander. Astang sikatan ako. Doon ay kinagwapahan na mo dito sa among panahon. Mistisa insik, nanguyab na ako Nanguyab. Ako din giingnan, naakay sa amin. Yung siya, nakoy sa amin, ano siya nako. Niya, manamin sag ka. Yung siya, di amagisa kong bag, ano siya. Nako niya, sa imong gisulti, wa ka mauwaw. Kagwapa nimo. Mura ramang kog trapo kumparar nimo. Di ka mauwaw na imong gisulti. Ingon din siya, ngano man daig mo ingon ang tibok tao das kalibutan nga ikay kinabatian nga para nako ika manggi kinagwapuhan. Wa ko kapugong nasugot na ko Perti na namong suorat, perti na ko sikata kay gwapa kayo. Ana, dato pag yun. Niya ako, ay hapit kaon. Niya, sigihan ko niyag libreng snacks. Yahaya. Hantod nga, usa ka adlaw ni ana, miduol na ako ang katong akong gipanguyaban sa sikanyir. Nga niingon akong batignaong. Yan, niingon din siya nako. Kamu na dairo ni Kuan. Ako, ana yun siya. Ingon kas una, ako ragyod. Ingon din ko, sa una raman to. Nya, wa man jud ko naminyo, nahimon jud kong pare, pag reunion namo sa among 30 years, ako'y nagmisa. Og nanguli sila to, naman sila sa abroad. Labi na ditong wa mo sugot nako. To nas abroad. Pero sige na mig kanang message kay kaduha na siya naka-divorce. Nya magsige siya patambag nako. Ana, ako sa siyang tambag-tambagan. Nya pag uli na nga rin, pag abot na ko sa among venue, ako mga classmate, nagkagubot na. Ala, nga, oy, ubod. Padir ubod, may lang ko. Pakuan na maybe, pabliss sa mi. Bless, sige kong bless. Yan siya nga, naaara ba may surprise ni mo? Kay kaibaw man sila nga, kana ganing wakusog ta ato niya. Nga na bang, naalang yapon memorabag, kanang dramas kinabuhi ba? Yan siya, naaara ba may surprise ni mo? Na kung ano man, siya, lang, basta namin surprise. Ya, pag human nag-bless sa daghan kay nila, makauban ako, siya day katapusan nga ni Dool. Naku, ni uli malagi din Inga din siya nga, pwede ko, di lang ko mo bless, muhag lang ko. Yan, ihag din siya na kung hugot kayo, siya, I'm happy nga wagi nakatag-iya ni mo. Ako sa ngunahuna, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Mausab lagi ng imong naong, basta mausab ng imong kasing-kasing. Nya kanusa man mausab atong kasing-kasing, basta musalig tas Ginoo. Matod pas Ginoo, do not worry. Have trust in me and trust in God. Dili lagi ka mabati. Una na pagsige, gastoan ang imong mga naong. Sayang, mas may pag-ihog lang na nimos kolekta diri simbahan.
dako pa kag matampo. Manindot pa ning simbahan og samot, no? Ana, nya ang imong naong marelax. Sige kag tanawa na, dugay kay ka mobiya sa samin, magkaratol-ratol pa ka. Labi na inigbadlis nimo sa imong kilay, ngari inigawas nimo, muingon imong bana, wa man na magtupong dayoy, balik. Balik na sa kahala. Luya lagi nimo naong. Pakolor kasi mong buhok. Di ka matapos og sigig check-ups punuan ka. Dapa namin la check-ups punuan. Gausik-usik lang kasi mong kwarta. Maura gyapon. Bati gyapon kag naong. Nga naman, kay bati magkasing-kasing, wa man kakadawat sa kamatuoran. Sa mo na ha? Trust in God. Unsa may sunod? E. Kaning E, kung Ginoo gani mohonghong nato, ma-promote ang empathy. Mahimo kang empathizer to others. Unsa man ang empathy? In English man na. Kana bang murag mubati ka, mahimo kang usa sa imong isigataw, labi na gid sa labing ubos. Munang naingos Kristo, love the least of your brethren. Karon, og ikaw, wa kay Ginoo, unsa may isulti si Yawa. Pasagdi na diyang ilasan ng problema, di ba? Mana man ano? Para sa ato mga kadaghanan ro sa ato mga political leaders, sige pangawat og kwarta, wa gid sila'y empathetic life ba nga mubati sila unsay gibati sa mga masakiton nga ilang gikuha ang budget sa PhilHealth, unsay gibati sa mga tao rong naigo sa baha, gibahaan, nga ilang gikawat ang budget sa tawagan na, flood control. Wa sila mubati ang mga wa ka eskwela, nga ila ganing gihapit, gisiro budget, ang budget sa DepEd, panahon nga si BP Sara maupay secretary sa education. Pwede sila mubati. Pero ang Ginoo na gani, mubati gid siya. Makighiusa tas labing ubos mo na kinabuhi ni Mother Teresa of Calcutta, nibati siya sa poorest of the poor, kadto mga bata nga puti nang gagmayag lawas, kadto mga tao nga giud ng lawas, mubati siya. Bika mo din kinsa ninyo imo atiman sa tao nga giud ng lawas? Atiman mo. Nya si Mother Teresa gikinamot pagyog limpyo. Atiman mo ana. Uy. Muna, di nalang ako basahon, kay taas man Matthew 25:31 to 46. Niingon diha, I was hungry, you give me food. I was thirsty, you give me drink. I was naked, you clothed me. I was homeless, you shelter me. I was sick, you cared for me. I was in prison, and you visited me. Yaningon na ito sila, kanong saan na nahitabo, Lord? Whatever you do to one of the least of my brethren, you do it to me. So, mahimo ditang munindot ang atong relasyon sa Ginoo ug sa atong isigkataw, basta naa nata niining grace of empathy. Nya ang Ginoo nagay musugo nato nya atong sundon, ang una gid niyang isugo nato, put yourself in the shoes of your neighbor. Muna ingon siya, love your neighbor as kusga, as yourself. Sige, lingya imong tupad. Ingna, pwede ta mag-ilis og naong? Ingna ba? Na pwede ta mag-ilis og naong? Ingna ba? Musugot, dili. Pasabot, ako'y care sa imong naong, ikay care sa akong naong. Dili mag-ilis yung naong, kay lisod man na. Kana bang ang atong higugmaon, ang atong isigkataw, dili ang atong kaugalingon. Mao ginay perfect empathy. Dili lang sympathy, empathy. Kay bawo mo kung say kalainan sa sympathy o empathy?
Wa mo kibaw? I-google. Ang sympathy, external sign of being one with the person. Kung naghilak siya, muhilak sad ka. Sympathy na, mudungan sa kaghilak. Pero ang empathy is making yourself considering yourself in the situation of the person. Dili ka mudungan yag hilak. Unsa may buhaton? Muhatag kag tisyo. Nakita kasi yung need ba? Siyempre, umaghila ka, muagas pa na imong sipon. Nya magsige kag ana. Sige kag ana. Imong tan-awon unsa iyang need. Tisyo, ana. Nya kay ang hinungdan nganong naghilak siya, kay dako man kay siyang bayronon siyang utang. Nya di wa man gisa ikabayad. Di ka mohilak uban niya. Muangkon kag 50% sa iyang utang imong bayaran. Kay nibati ka unsa ka pressured ang iyang kinabuhi. Ako wa man ko nihilak didto sa nabanla sa baha sa amo atong bagyong Tino. 130 more or less. Mga 50 rin nakitaan, missing pa hangtod karon ang uban. Wa ko nihilak. Pero nibati ko. Sobra ang mga nag-active lang sa simbahan, sobra 200 katao ang di na gyud kapabarog og balay, human na banla silang balay kay portig yung pobriha. Nga karon nagtipon-tipon lang na dihag kinsay nagpasilong nila. Sa may akong gibuhat, mo na nag-slat-slat ko, raise og funds. Karon niabot ang among slat nga akong natigom, maka himo nami og mga 57 kabalay. 7 nay among nahuman, 50 pa'y trabaho onon. Pero na ang kwarta, tag 75,000 kada balay among mahimo. Naigamayng CR, nya 10 by 12 ang iya feet ang iyang floor area, na naibongbong, atop, bintana, sira. Ana. Ighuman ko na mughimog balay, ang tagbalay, muadto sa simbahan, magpa-picture na ko usahay, mo iglamano, hugot kay kinuptas kamot, nya manglugmaw na yung luha. Salamat, yung kay Pader, salamat, yung kayo. Ana, ako sad, usay mo, hilak sa kugamay. Sa kalipay. Nya karon na asa ni sunod, niingon sad, o sa kapamilya, pamilya magtiayon, negosyante, kontraktor, o nya, wa ni sila'y balay. Nanipon lang si ilang ginikanan. Pero porti ka Diyos nun. Nya, pag misa na ko sa ilang kumpanya, nakadungog siyang gasigi ko pag tukod og balay, in siya pila gani budgetan ng balay di Pader, imong pang tukod, nako, tag 75,000 ang kada balay. Ingon dito siya siyang asawa, day, mo kuanta, mo donate sa ta. Ingon siya, oo ana. Nya sabot-sabot sa sila, sabot-sabot. Paghuman, niingon din ako, Pader, kanang muangkon mi og 20 kabalay. Nako, nasayod ka mo na inyong gibuhat. Nako, 20 kabalay, tag 75,000. Pila mo na? Oh, di magay mo kakwinta gani. Pero niyo na, yes, Father. Kami mo angkon og 20. So karon 77 na kabalay ang among posibleng mahimo. So empathy, meaning imong buhaton ang iyang gikinahanglan, imong tubagon ang iyang gikinahanglan. Dili lang kay mo sabay-sabay lang kaniya, parehanda anda sa kuan ba kanang namatyan. Lakilak sa kadito, niya painit ra dito yung imong giapas. Need. Nanglitan ron imong bana, naghinuktok, kay giaway sa kabit. Unsa may imong buhaton?
Isip asawa ba? Imong bana naghinuktok kay giaway sa kabit. Ang sabi imong buhaton? Kung ikaw maminaw ka sa yawa, ingnon ginan mo, gaba na nimo, buanga ka. Mirisi, hilak-hilak ka diya, musmo tanong ka, patyong tanong ka diya. Di man ka muhilak sa tong kaliso din gul-gul ka na imong kabit. Dili. Kung ikaw gisultihan ka sa Ginoo, na kay empathetic heart, mubati jud kasi ang kasakit. Imo gina siyang alam-alaman. Relax lang dong. Magkauli ra lagi mo. Ano niyo? Ay kabalaka, I will pray for you. Oh! Mga nasa na yung na, salamat day, nisabot yung ka na ako. Ninduta, no? Okay rin na ni mo? Mga yawan on ay. Ako, di ba? Wagin mo'y kasing-kasing sige, no? Kaya nga naman, in the first place, you failed to listen to God nga nag-ingon, forgive 77 times. Love your enemies. Pray for those who hate you, who maltreated you. Naminaw raman kasi imong kaugalingon, mo nang nahimo na kang self-centered, selfish. Mura na kag yawa. Handa. Last na lang ni, ang N. Ang sabi ng N. Basta Ginoo gani ang mo inspired nimo nya imong paminawon, moingon ginang Ginoo, noting, kana bang notation. Pagsuwat, pagtima mo nang nakoy nakita nyo din kasuwat-suwat, pwede na sila mga matay. O kung sa manang noting, pasabot, humani mo love, humani mo og gamit sa imong intellectual capacity to know the will of God, humani mo silence to let God's words penetrate into your hearts. Pag humani mo salig sa Ginoo, pag humani mo og empathize sa mga taong gi-provide sa Ginoo nimo, then keep a standard kanang gidawag og divine standards. Ako karon doon ako'y standard nga akong na note sa akong kinabuhi nga dili na gid ni nako wagtangon nya ako ning gipanudlo kanang AAA. Unsa man ang AAA na akong gitudlo? Ampo, alagad, antos. So ayo, sa inyong relationship, sa imong kaugalingon, ampo, alagad, antos. Munindot yun ang atong relasyon. So ay, kanang imong anak tapulan kayo, pag ampo, Ginoo, makaalagad unta ko aning akong anak nga animal kayo. Nya, tapulan man kay siya, imong lutuag pagkaon, imong labhan yang labhonon, limpyuhan nimo iyang kwarto, nya siya sige lagduwa dito. Unya, antuson lang na nimo yung trabaho kada adlaw. Unsa may sunod mahitabo, kanang anak nimo suod kay na nimo. Pangitaon yung ka anak. Di na mulikay nimo. Kaya di man ka magyaw-yaw, igor man kang muampo, nya mo alagad niya, nya mo antos niya. Di suod kay mo. Magparaig-paraig pa na nimo. Nya ikaw mabisi ka, tuakas layo. Ay, tiksan din ka na, ma, where you na? Isa nga no mandong, isa gutom na, lungag na. Yes dong, coming na. Imo din siyang pakanon. May nice yung kay kamaoy, anak. Moabot ang panahon, mahibong lang ka, ngang imong anak, siya na'y naglungag para nimo, siya na'y nanglimpyos balay, siya na'y nagatiman sa inyong mga atimanonon. Nga naman, naparalyze naman ka. Bakit joke? Di, oy,
natakdan siya nimo. Kay kanang anak, matakdan ginas ginikanan. Naama mo'y genetic banding. Matakdan ginani mo. Kabantay kasi mong anak. Kung malikas ka, mahimo sa nang himalikas. Pero kusog ka muluto, kanang imong anak, mahimo sa nang mangluluto. Mo apil-apil man na nimo. Kamo lahim sa mong style. O mo apil ka itong panglaba, magduwas tubig, hapak ko. Uy, yun, duwa, itiha. Lakaw nga to. O, di na siya mo apil. Hilak to mong panglingi ang bata ba? Panglingi, kay ganahan to siya mo apil nimo, duwa-duwa. Imo mang gihapak. Nya, pagkadako, panglaba dito. Di na namang laba. Sa una mo apil ta, hapak kong ta, karo, palabho na sa ta. Maglibog na ng bata. Pero imo nang padua-duaon diha, tagaan sa na nimo siya iyang sabon-sabunan, nya tudluan nimo was-was-was-was. Inikadako ana, di nakakapanglaba, oy, unhan ka na. Nya, di na masagana niya sakiton, kay dako naman siya. Nakasabot naman siya. Na nasa siya intellectual capacity. Nya, ni-empathize na sa siya nimo. Unhan na ka nag-alagad. Nya, bunga pagin si mong ampo, alagad, og antos. Mo na gigamit ni Santa Monica ngadto ni Agustin. Niabot yung 32 anyos kuno si Agustin. Una pa siya naminaw sa Ginoo. Matod pang Agustin, tungod ni sa mga ampo og luha sa akong mama, nakakita jud ko Ginoo. Nya wala siya kakita Ginoo nga nagpabunyag isip Katoliko, nisod pagid siya pagkapari, nahimong obispo, nahimo pag yung usa sa atong dagko kayo mga santo sa simbahan nga mo'y nagdaan ning Santo Niño sa ato dinhing Pilipinas. Ang iya maning order Agustinian. Di ba? Karon Santo Niño pagkadagko ag kolekta. Lupig kay mi oy. Ambot ni yung Santo Niño din dako sa ni kolekta din eh. Wa gani, wa mo'y ayo. So, how to recollect sa atong relationship? First, listen to God. And then, note some principles nga imong na-develop, i-note siya, aron nga mauna na isigihan nimog balik-balik in dealing with persons, situations, and events in your life. Maura na ibuhata. Di jud ka magmahay. Ang sa to'y meaning sa listen, love, intelligent, silence, trust, empathy, and noting. Mag-notes. Either ang notes nimo gisuwat, gi-register, o ang pinaka-importante, gi-practice sa kinabuhi. So, taas-taas naman gini, kapoy biya sa barog dire. Salamat kay sa inyong pagpaminaw. Niya mo hilom tagamay, tagaan ta mo og mga 5 minutes sa pag-silence. And this is the moment to note some points nga nakahatag ninyo og inspiration. Na mo'y music diha inday. Awa rasan. Sige.